Camera mo rin kanina. Okay na yun para mag-isip sila. Ay, basa! Sakuragi, may ito siya mo ribon. Gamit gina. Tira! Ay! Baba! Ilaw! Ay! Galing! Basa! Yan o! Woo! 65! I love you! Tawa lang tawa lang! Oh my God. Ay! Rebound! Basa! Atay! Yan o! Uy! Wala lagi mabili nun yan eh. Yeah. Yeah. Wala lagi mabili na nun niya. Hindi pwede yawa ka. Dungog ko sino. Yan o. Woo! $30. 40 something ang score. Shot! Uy! Ba oh, yan o! Ay! Ay! Yan to, nabanggaan siya?